Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ika natong tanan, no? Karon day, ato ipalayon ang laing sumpay ng sugilanon, I only live to love you, og sa dili pa. Ako day basahon ni pipila ka nag-comment, si Lance Heaven. Hi idol, thank you kaayo, happy new year sir. Salamat kayo na sa pagpaminaw, Lane Heaven. O kang Maristel Humawan, makainlaw kayo nga drama, next episode sir please, God bless always. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Maristel Humawan. O kang James James Sabero, feel food ko pag shout out. Ako nakag-shout out no, James Sabero, salamat kayo no sa pagpaminaw. O kang Christine Diasis, salamat idol. Kao ini Laila oy. O kang Rocky Vlog, maayong adlaw diha Lods, maayong adlaw sa Lods no, og tagang kayong salamat sa imong pagkananayong pagpaminaw. Bayno di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon, I only live to love you. Part 19. Kung usa na ko kahungog, nga misakay sa iyang laang. Pasalamat kong dako sa Ginoo sa iyang pagluwas na ako. Gikan sa labing bugat paunta na akong krus nga pasaanon kung nadayon pang among kasal. Bitaw. Kay unsa man kaon niya may tabo kun diha pa siya mabinuang nga nahimo na siya nimong asawa. Posibleng mahimo kong kriminal. Kriminal ka, sakto na. Napay kalipay nga nagpaabot nimo sunahan. Gaw, ha? Naapa pa. Ila bang tinuod nga kalipay? Mituo pagyapon ko nga dili mutugot ang Ginoo. Nga kapakyasan na gyapon. Nagpaabot nimo sunahan. Di am tugot Ginoo na Wala do. Ay, si wala gud. Wala. Kanang ikaw may buot Ginoo ka? Buot man ka? Ginoo ka? Dili bitaw. Hinda. Dili. Anya, sama na nga. Wala naman yoy puruhan. Ika na pangitaguyab kay di na ko anay. Purgahon na ako nga akong kasing-kasing kay wagi ko iswerte sa gugma. Kung mao na hisigutan. Ay, di pa kahubog yung Fernando po ka. Gibati na! Ay, tanong na uy. Ano mga bati na? Tanong na. Kinta, imo itugot nga magbilin kang dagang uway? Uway. Dagang ulay? Not kang buhanga. Ay, kag amaw ka eh. Ay, naman sa putli pang anay. Ako na lang patyo ng akong pangandoy. Nga magpasanay unta sa apelido sa akong amahan, oy. Wanay ayo ang mga babae karon. Isay! Bisay. Bangag sa ilong. Sama, oy. Taka mo lang ka. Si Aliyah di ay. Uy, kinits. Si Kinits. Kanahan kang dako. Boy, kalayo. Uy, kanahan. Tingbuanga eh. Pataka na kagliko. Kano misangko ka man ni Aliyah? Kay para nako, tarong mas Aliyah, kung imong ikumparar sa uban, ha? Di ba? Sus, Ginoo ko nimo. Sa man, Ginoo ka? Magatagan ka? Ginoo ka ba? Ako sumbalik nimo. Sumbalik mo noon. Ha? Dili pa nimo masiguro ang kinayaan na do. Nagdagan pang numero, ana. Nagdagan pang numero. Kaila kag numero? Ila. Ayaw kalimot. Nga sa batag minuto nga mulabay, daghan pa kayo ang mahimong kausaban. Maong pabutan lang unya ang sunod nga mahitabo. Uy, mahitabo! 1-0 to na, basta mahitabo. Kabaw mo ko, ana. 1-0 to. Basta mahitabo. Ay, murag ako ng pagkahilantawan ang kalampusan ni Aliyah. Congratulations na lang, Daniel. Congratulations. Saan sa? Sa kalaugan no niya ni Aliyah, kay ikaw biyagi nagatabang gaw. Dako ka nagatabang para siya makahuman sa iyang pagtuon. Magkahuman kung dili i-prioritize ang iyang uyab-uyab. Ay, maulagi. Kung yan ang ipalabi ang iyang uyab, aligid sa kauman. Ha? Ano mo ang taka man gaw eh? Uyab? Ano uyab ko taon? Huwag ka kailang uyab. Sa mga uyab? Uy, taka man ka. Ano bang nasod man na si mong gadot sa bukog man ang kaseryoso ni Aliyah sa iyang pag-eskwela. Grabe kaya na siya eh. Sumagod. Nagkamatkon ka? Ano na yung bisita niya din eh? Kamatkon ka? Sa pagpamisita lagi di ay makauyab ang usa ka babay. Wala mo na mauso nun. Di ba niya uso? Uso din na nun. Ha? Usa imong kalibutan nga magsige na sila tagbo-tagbo. Baya, bangag sa ilong baya. Taka, yung ka. Delete na to eh. Delete na. May lami ng tibaha. Iris. May pamatog. Ay! Uy! Saan kito siya? Nga! Gidaman? Wala na pwede. Ha? Uy, siya makidadamguhan ni bataan nga pulos man ngalan ni Aliyah ang gilita.
Uyala, nagainom din sila. Kamilagro, God. Wala na makatulto sa ilahag kwarto. Kaya niya namang hayad sa sala. Good morning. Shhh! Ay, hinaya ang imahag tingog kay natulog pa si Daddy Del ni mo. Hala, niya sila sa sala na to, Yaya? Mga hubog. Ha? Hubog? Kamao di nga maghubog-hubog si Daddy Del. Kalain. Jalan? Yaya, di ko ganahan utang nga pala hubog kay mga bastos. Ha? May gibuhat ba kong dautan, Yaya? Jalan dong! Nadunggan na ako ang gisulti ni Alia nga dili siya gustong tao nga palahubog kay mabastos. Unsay akong gibuhat, Yaya? Ay, wala man God. Igo raman ka nagayaw-yaw sa pangalan ni Day Alia. Ako nga niya, ya? Yaya. Unsa niyang gingon? Yaya. Ay, wala may laing nga linya. Gawas ra gyud ka niingon siya ay dili na pwede. Nguna na. Go. Namang yun kahilain, ha? Ano yun na kung damanon ta? Taka mo lang sa giyawit. Pamagitay kalibutan. Hindi na nato ang ayan nga tagag lang yung kahulugan. Oo, bitaw. Wala man sila ay gisumpay na do. Mura magyud to, katurayan. Kamaon sa ka nga maghubog-hubog dadi? Hala ka dong! Tubaga ka na! Ikaw, ganing happy to ba ka na? Yaya, kanang di naman lang nimo diretsohon nagsulti si Alia. Nga kung ang pagkapalahubog mo na itong isikutan, di na linya ni Daddy Dale niya. Di na linya, no. Kung naamay kusog nga mo inom, kaya ako na. Pero, ibutang na siya na kus lugar. Butang na lugar. Yes, Daddy Dale ni mo, Alia, tanong lang gini mo tilaw, og daghang binutungod kay, nag-uol man niya. Nag-uol na siya. Ug sa dili madugay mo, biya na sa midin sa Cebu para pagpadayon sa mong misyon. Og naibaw ko, nadili ka na angay nga mo question. Pahin anak, tungod kay doon na nga nabayay ideya. Kung unsa ang among mga kalihukan. Dugay naman tos kalihukan. Kasi ang mga kalihukan ron, ni Daddy Dale ni mo. Bantay ka? Oo, kuya. O, ako naman nang gisabot. Pero, ang dili na ko gusto ba nga mag-inom-inom mo. Labi na dito sa layo. Patingalig, magbinastos mo. Unya, makakita mo away sama sa kong papa kani ato. Usa man ang istorya na, Alia? Hindi, mangimuta sa Kuan magud katubang gida og pamista nga akong papa sa mga paryente sa akong mama. Unya ilang gipainom og maayo. Daghan akong nasuya sa iyang kasabaan. Mura ko nagway buot ba kay mapataka na lang ko og sikit. Mong daghan ang naglagot niya. Mong gitabangan siya kulata. Hapit gani pa siya. May nalang gani kagiluwas siya sa mga tao nga nakaila niya og naluoy niya. Mong dili ko gusto maparehas ka unya sa ako ang papa, Daddy Del. Day Alia, ay lumapagputi yung daduglan. Kung ako'y pagutanon ba, ako mo ingon gayon, nga, huli kay masugamak sa ingon ni Ana, ang hitabo si Daddy Del ni mo. Muna. Tarong magkitong pagkatao. Muna. Uso ka sa bata pagkito siya, og hangtod nga nahingkod na, og ka na ulitaw na lamang. Wala gitaw ni da, utang nga record. Muna. Labi na ng imong giingon nga binastos, ay wala gayon, oy. Wala gina siya makahimo ni Ana, day. Kaya mismo kinis Daddy Del ni mo, magbukal gayon ang dugo sa mga taong bastos. Muna. Pero, dili naman ko kana ang hinungdan. Kung nga nung dili ko gusto nga muinom siya, Yaya. Unsa mo may laing rason kay akong sundon, Alia? Akong likayan. Dili ko gusto nga masakit ka unya, Daddy. Muna. Pareha sa kong papa nga hapit sa diapon mamatay tungod sa inom kani ato. Muna. May gani kay sa dihang namigo niya ang usa ka pastor sa laing relihiyon. Wagi siya pa sa diini. Muna. Kanunay siyang gibisitahan o gitambagan. Mong usa ka adlaw ana, nakugang na lang ko ug ang akong mama. Dihang permi na siya magpuyo sa bahay. Pero sa adlaw sa Domingo, tuwa na siya permi sa simbahan. Muna. Nasalagtod nga pagka-istorya, nahimong buuta na ang imong amahan. Ilao. Oo. Daan pa ko. Wow, yun ko na. Kiring Daddy Dale mo. Huwag kay angay kabalakan. Kay, permanente, maning buutan. Mong cool ka lang, okay? Ang may na itong buhaton, mainit at tangap. Diyos na kayo nga kuntiyan. Muta pa ko. Samot pa yung Daddy Dale mo, talawa. Muta. Sila mo taka na. Adaman di ka og kape, Daddy. Damay man. Pagkabulahan sa makaangkon kay sobra gyud ka concern citizen. Ay, sahaba ka diha, Dunglen ay. Igo lang sa nang nagabayad sa nadawat niyang panabang nila ni Ma'am Merced o ni Dungdel.
Pero sa pagkatinuod lamang, no? Kung mahitabo pa ka nga parehas pag-edad si Aliyah ninyo, uy, ako yun mismo ang muingon ni Dong Del nga mauni ihang panguyaban ug angay nga pagkaslan. Gaw, naman. Tika sulti mo. Punungan na ninyo ba ng timaha be? Oo. Kaya tingali malain na sa pagsabot ni Aliyah o mahimo na hinoong idlas nato din Pagbat mo mos mga linya nga inyo buhian. Hello, Harvey. How are you? I'm not good. What? Grabe kay kasungugan ang panahon tita. Kung kanos ako gusto mo focus ako patukon. Ako manong makita ang dagway ni Alia, matag skana ko sa page sa libro nga ako gusto basahon. Shit, yung tita. Hey, relax. OA ka lang kaayo. Ayaw ka pa das tama? Imo rin ang huna-huna, Harvey. Believe me, one of these days, kung doon na noon niya kailaing masugatan nga mas gwapa o mas sexy pa ni Alea, malimot ra ka sa usalang kapag pamilok na itong lumad. Ang putagan tita, love that is tita. Mo tingnan nga, permig na ko siya minumduman. Oh shit, that's what you think? Well, nasayop gyud ka. Ano kang wa mo ito magka-timing, no? Sa ibong paminaw tita, kain ka sila karon. Nara na din he. Mayo lang yung muda og tago-tago. Pero, ato ra niya ng masugatan. Ako lang may bawaan kung asa sila karon. Tinagin ko musugot ka, mawapas ako mga mata si Alia. Wow! Mura doon ay daot ang plano nga kung pag-umangkon da. Unsa man na, Harvey? Pwede ba akong mahibawan? Yes, makalaom ka tita. Pero unya na, kung niya nasa ko magkamot si Alia. Mapilit ka na sa amin, ha? Conscious kay siya. Hapit na lang pasultihon ang samin, aron di siya makatuo nga. Wagin mausab ang iyang dagway hangtod karon. Di gid siya conforme sa akong comment nga nagpabilin gud ang iyang kabatanon. Tinuod huwag ko duha ilang sa kong imagination. Usa na lagid katuig ang kuwang ug mahuman na si Alia sa medicine. Yes! Your Honor! Yes! May doktora na unya ka! May doktora na unya! Thank you, Lord. Thank you. Thank you so much, Ma? dear Lord. Anak, wag yun tapakiyasa ni Alea. Oh, Mami? Dad? Alia? Alia, Salamat sa inyong mga pag-ampo. masangay ko magpasalamat sa imong mga palingkamot. Gusto na kong pahalipayan si Alia, ma. This calls for a celebration. Yes, I agree. But with her family. Oy, no problem, anak. Nahibaw ko nga. This is the moment nga gipaabot ni Alea. Diin iyang ikapamahin sa iyang pamilya ang kadaugan nga iyang naangkon. Alea, pahag! Usa ka nagkahingpit nga doktora. Mitap ka pa sa licensure exams. Maong ma, atog yung paambitan sa pamilya ni Alea ang iyang kalampusan. Oh, yes. Yes. Kami ang mahibaw si Gauglen sa pagkuha nila sa Davao. Ug dadon din sa Manila aron sila makigduyog sa kalipay nga atong sawan para sa kalampusan ni Alia. Salamat kaayo, Dad. Salamat. I love you so much. Usmunta ning kalipay karon. Dito sa Davao. Dito silang Alia. Ug atong patambungan sa tibok niyang kaliwatan o mga kahigalaan. Ato silang lipayon og pahalipayan. Kaysa katapusan, usa ining mga adlaw. Ilan ang ikahangad ang ilang mga agtang sa maot nga katilingban. Gusto na ko nga magkamatnon ang mga taong maot nga kusog kayo nga mo underestimate sa mga lumad o mo discriminate nga dili gid nila angay nga buhaton sa pareha sa sabnatong mga Pilipinon. Tungod kay may utok sab sila nga dili malabuan kon mahatagan lag higayon. Daddy? Oh, Uy! Alia! Alia! Pwede bang akong huwaman sa pagkatiyot lang si Daddy Del, Kuya Glenn? Gusto lang mapasalamat niya si Papa ug Mama. Hastang ako mga igsuon. oh, okay. Tana Alia. Congratulations, Alia. I'm so proud of you! Doktora Alia! Anak? Oh, hi ma. Oh, murag wa makiganang matog. How would you like to sit down here beside me?
Ay, maugid na'y akong tuyo. Kay giningaw na kay ko sa mga panahon nga. Wa na nato kapahimusli o tabi-tabi. Tungod kay pulos ta mga busy, nak. Ape, taling ko rakobe. Ma, love you, ma. Thank you kayo. Thank you so much for giving me the best gift. Wagi ko magdahom nga. Ingon ka adto ka matinud-anon. Nga mihakop sa obligasyon din ako untay gusto mangako tungod sa akong tinguha nga makatabang aron matuman ang mga damo ko ni Alia. Nahibaw ka bag, nganong ako nang kibuhat. Aron kaibdan sa mga tunok ang akong dughan, anak. Akong nakita nga imo lang kalibay. Mao nga, wa gyud ko maduha-duha sa patabang. And I hope nga kontento ka sa akong gihimo. I do hope nga mapapas na unta sa himpit diha sa imong kasing-kasing. Ang mga kahiubos gumikan sa akong paghihatak sa pagkatao sa imong amahan sa unang panahon. Stop it. Papabrika mo to sa kong gingon ni mo, ma. Nga angay na natong kalimtan. Nausban manggod ang akong sayop sa gibuhat nako nga pagtukmod nimo kang puling. Ma, don't take it seriously. Hagbayar man ako na-relieve Wala gud si Pauline. Ako kang hangyoon, ma. Nga karon atong fokusan si Alia. Ato na nga wadon sa ato mga hunahuna mga tao nga way laing gimo kun dili ang pagbugal-bugal sa atong bansagon. Kang Alia na nato i-focus ang ato atensyon, okay? No. Dili sad ko palabot, anak. Kung ako naman lang sa hatagan sa tanan akong pagtagad si Alea, nga way labot sa akong dugo. Unfair kaayo na. Kung ikaw, ako lang kalimtan. Please, Del. This is the right time. Nga angay di mong hatagan og reward ang imong kaugalingon, darling. Gusto kita ayo si mama ko ya. Kung sabay gusto ninyo nga akong buhaton. You can travel sa mga dapit nga sukad. Wa pa nimo maabotad. Pero gusto nimong taakon. I agree. But not to the extent nga inay mag-happy-happy ka lang. Imo sinong kabantay ka ng insert ang atong misyon, ba? Mauna. Enjoy lang yun. Remember that all work and no play makes Del a dull boy. Correct. Very well said. So, Dad? Kung para nimo nagkinahanglan ko nga mo relax, ingonte ka nga hasta ka Alia. Kinahanglan mamawi ka human sa taas nga panahon sa pagbaid nimo sa imong utok. Mauna. Angay sagda nga mo pahuway o maglingaw-lingaw bisan sa mubo lang higayon. Mauna. Tungod kay sa umaabot nga mga panahon, challenging na kayong sitwasyon nga imong atubangon. Mauna. So why not go with your dad, Alea? Oh, yes. Gusto ka ma. Nagkinahanglan sad og recreation si Alea, di ba? Correct. Mas taas kaayo ang higayon nga. Stress siya. Tungod sa kadagan sa iya mga tunanan. Pero, ma. Mami, mas mahi nga si Daddy Del ang mo decide para sa iyang lakaw. Ayaw na lang ko pabanan niya kay maikog ta. Makadistoro pa hinuon niya ko. Ngano makadisturbo man? Kay magunsa man ko dito sa dapit nga gusto na kong atuon. Dad, kung kuan, maapas or basi mapapas or ni mo ang imong girlfriend. Girlfriend? May noon ka kay mas naibaw ka nga doon ako girlfriend. Nga, kaila mo? Amiga mo? Hoy, Alea. Ulit akong ulay ng imong daddy, no? Bangad sa ilong virgin mataon kayo na, no? Dada si Alea para sad ba? Maningaw siya, anak. Kung mo lang, ma. Naunahan lagi ko nimo. Magini ako plano. Pero ambot lang ka kung ganahan ba ka ning mukuyog na ko. Wa ba ka ni kawilihan din Doon na, cute. Na, tuwa na. Wow, ha? Maubada ay Alea? Kanus apa lang na? Karon pa lang, cute. Karon pag-isugot? Katawa. Gusto ko makailan yan ang imong kawilihan, ha? Nakailan naman ko ka, Dad? Si Harvey gidi ay. Matakam lang ka, uy. Si Mami Merced o si Ate Shane ang akong kawilihan. Luoy kayo, di ba? Kung ato silang ibilin. Ay, anak, ayaw nang problema si Ate Shane mo tungod kay Mo-enjoy ra gid mig amo din eh. kay ako busy kaayo ko. Hasta ko, maong putlo na nato ni istorya aron magkasabot na mo diha asa mo bakasyon. Tuloming mamakasyon. Dili mahimo nga akong ibilin si Agaw Glenn. Okay ra ba nga paubaro nato si Kuya Glenn mo? Malibay ko. Dadon lang sana ko si Ada. Ay, what a wise decision. Kay, dili ra ba na mabuhi si Ada kung wa si Alea. So, good luck na lang daan, guys. Have a happy trip.
So, happy ka ba nga kita na makasyon? Ikaw mo'y nagpili ini, ha? Gitumanan tika kay niingon ka na ba nga mas mo enjoy ka din sa Davao. Kay na-miss nimo ang kining mga dapita. Bisa matag bakasyon ninyo sa klase, muduaw magi ka din, he. Love na ko ang akong yutang na tawhan. Nagkasabot ko. Pero naibaw ka pa kun unsa ang main reason nganong gipili na ko ang Davao? Unsa man? Gusto na ko ma-experience ang inyong mission. Please, Dad. Ipadayon lang ang inyong gibiyaan nga gibuhaton ni ug patabang ako. Tudloy sad ko. Just use your charm. Kung naa na tubangan sa mga taong way mga pad, Aliyah. Tungod kay ahaw sa tanan. Pinang-anan, unya, pagyod, kanang sa bisti, pagkaon, labaw na sa pagmahal sa isikingon. O anong bagiha makatabang ka na mo, Aliyah. Mao na siya. Correct. Pinagi sa maayo nimong gawi. Gawi. Mapagaan man nimo ang kabugat sa ilang mga dughan. Dugan. And remember, sila ang hinungdan kung ngano nga nakabot nimo ang kalampusan. Di ba? Sila ang akong inspirasyon. Saman, mudritso na bata sa bukid? Mudritso na bata? Ayaw sa mamahuay sa ta. Mamaway. O ugma sa ta sa buntag mo sa kasbukid. Ha? Bukid. And of course, ato ginang agion ang pamilya ni Aliyah ug Ada aron nga malipay sab sila. Wow! Kinsam kang pabayhan ng dili andam nga magpakamatay sa lami nga romansa sa parehas ni mong kakwapo, Harvey. Grabe ka simpatiko. Hey, Joey, tanawa lang ko ng barog sa imong anak. Sa tinanawan lang ining imong anak nga piloto. Why, papay nga mo balibad kung iyang ingnon nga iya lang paangkan? Ikaw tita, imo di kong paganahan og maayo ha. Kalitinong nabanaw ang akong kaikag sa pag-angko ni Aliyah. Pinakatuig na ang nakalabay, ug angay unta siyang malubong sa kalimo. Pero ganong lahi man ang nitapo, ganong di maging mapapas sa kung nakuna ang iyang dagway. Tungod na, Harvey, kay wa sa mawagtang sa imong utok, ang dakong tinguha nga matilawan gyud nimong iyang pagkababay. Pero, nga bang imo pa mangyong usikan o panahon? Ang wa din, he? Gusto nang imong paghandom ni atong lumad. Nagbaha ang kababayan, Harvey. Siya wa kagay mapili. Lihok na mientras bata ka pa. Mao na niyang hustong panahon, aron tagbawon mong imong kaugaling sa mga babae, tungod kay doon na kanay ikapanghambog mo ngan. Si Aliyah lang ako, tita. Si Aliyah lang. Abi na kog hain ka. Hain man si Glenn ug Ada. Kasi babaw nag-vlog. Abi sa ganin ako nag-vlog sa kadad. Doon na lang ko'y kitanaw. Nakakita ka niya ng pwesto nga medyo elevated pero nindot kay nagdungaw sa karsada. Gi panag-iyaw na sa usa sa mga dato ininibita. Gitamod siya sa tanan dinhi. Gumikan siya pagkamaayong tao. Gusto na akong paliton para nimo. Ha? Ako paliton para anak nako diha. Anak nako tukura ang imong klinika. Unsa? Dad? Miabot ang hustong panahon para imo na unyang kasugdan sa pagtabang ang mga lumad nga nagkinahanglan sa imong serbisyo, Aliyah. Patuman na gyud ang tanan nimong damko. Kana kung way makababag. Kinsa may mubabag? Ang tao niya di ay nga imong napilian. Nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Ha? Unsa man nimo sa pagtuman sa imong tumong kung kanang tawhana, waon niya pagbati sa mga binuhat nga gusto nimong luwason kay samukan. Dili man gud siya ingon ana. Siya ang klase sa tao nga murag. Wa kay makita nga apan. In other words, He is broad-minded, handsome, kasaligan, kugihan, a real gentleman. yay, naagi din niya hapit ang talang hiya sa usa ka lalaki nga gipangita sa mga babae. Yes! Maong nahadlo ko nga mailog siya sa ubang mga babae. Kaya ako nalantawan nga kung siya unya ang akmabana, komportable na kaayo ko nga magpakabuhi ba niya. Kaysa kung tanaw niya, dili siya ang klase sa tao nga silosong wa sa lugar. Sa klarong pagkasulti, lapad jud siya o panabot. Para na ako, being relaxed and comfortable with him means not only physically, but emotionally and mentally as well. Basta, almost perfect siya para mahimong bana. Pagkaswerte niya nga mao imong nagustuhan sa. There's only one thing nga ako nahadlukan. Ha? Ano man? Ang bot ako ipasabot. Unsa man? Murag, dili siya marrying type. Tuan na. So, naagyapon day apan. Bitaw, sa akong tanaw murag, wa siyang bukabularyo ang magpakasal? Murag ingon ana ba? Murag dili gusto mahigot sa tibok niyang kinabuhi. Because he's afraid of commitment or obligations. Oh, Murag ingon ana. bakti? How about you, Dad? Do you believe in marriage? Yes, I do. Bisan pa man kung nagkatilaw na kong tagam. Ha? Nahimo na kong biktima sa gugma. Gugmang tigpakaaron ingnon. Wahinungdan nga naglikay ko. Dili na masayo pag-usap. Kadali sa di mo manluod, oy.
Ingon ana imong gibuhat ka tingali. Imo sang gi-generalize ang tanang mga babae nga pulos dili kasaligan. Dili man. Ito ang gyapon ko nga nagibuutan pero pangitaon. Ako, sa akong bahin, this is the most beautiful thing that ever happened to me. Nga na in love ko, nga nang tawahan ang akong giingon nimo. Ug nangandoy ko nga kami lang kid unta. Basta, wag gisama kabuutan niya para nako. Naaangkilig uban niya kung sa akong tanaw gid niya. He is so romantic. Maghihunaw-naon kaayo, maayo gyud mo atiman. It looks like wala siya laing buhaton, kundili ang pagpahimuot ra gid nako aron mahimong nindot ang dagan sa among panag-uban. May tabo gina kung ma-inlove siya nimong tinuoray. Importante kay ang gugma. Yes. Hay! Hala! Go! Unsa ka, uy? Ay, kawanon ka pagdali na mo, uy. Mo man ka, eh. Aliya ka na. Ay, nga, uy. Kainin yung pagbundak sa ulan, yan nakauli ko to, uy. Pinangga kita sa Ginoo kay gilikay pa kita sa sakit. Imagine ha, pwerte ba na itong pagbuwad sa init na ganina. Unya karon pwerte ko suga sa uwan ay. Kung naglangay-langay pa ta, basa kita. Mao gyud. Ibalik pagkadiyot ang init ka ganiha. Well, nagdagat ka balik din sa city. O maayo na lang gyud kay may bundak man tud ang uwan pero nanata sa sud sa bay. Mao. Dili ta mo kumpiyansa sa panahon karon kay delikado. YD! Sir Whitey. Yes, doctor. Yes. Pag-iayo ni magaw, eh. Sige, uy. Muangal di ay ka nga mao naman na ikaw ron. Naangko na nimo ang kalampusan alaya. Yes. Sa karir o gugma. Wow, sana all. Asa ka gugma, nga igo raman ko sa pagdamgo. Pagpangandoy nga makita unta ko sa tao nga nagatulan gid ako sa pagmahal kani adto pa. Pero buta mang tawhana may pagmamatay na lang na siya kung dili man gani ako ang katag-iya niya. Uy. Mao na bitaw. Hala, kalain. Gisingkahan mo ko na nimo sa Daddy Del. Ay, sorry. Ay, murag wala may planong mamalik din sa Manila ang namakasyon, madam. Ay, bahala sila, oy. As long nga malipay sila sa ilang gibuhat. Unya, labipag akong mahibawan nga magkasabot na sila. Bahala nagmo-decide sila nga adto na lang yun mo pundo dito sa Davao. Basta, siguro ko nga mahatagan ko og apo. Inshallah, madam. Okay ka lang, madam. Hala, no? Pero, madam, si kuan man taon, si Alia may kauban na atong Dundel. O dili man si Pulet. To hell with that woman. Ano bang naghisgot ka man atong banyagang dako? Ay, naunsa ka man. Nagahiskot ka man, gunog apo. Maingon ka man nga bahalag magpabili dito sa Davao si Dongdel o si Alia. Basta kay mahatagan ka lamang unya og apo. Ay, maubi tao. So what kun mo ingon ko, anak? Ay, gipainom dumanta lang, sad ka ba? Nga si Alia may kauban ni Dongdel dito o dili si Pulen. Saan pagbuhat og apo? Sad ko, anak, kay ang buot sad na akong ipasabot sad sa ako giingon. Nga bahalag magkasinabot sila basta mahatagan lang ko og apo. Si Del mang yun og si Alia. Na! Hala, pagkita kong baliw nga mahikay na ng imong giingon in taon, madam! Imong pauna yun si Dongdel o si Alia? Ikaw ba oy kay baliw? Oh. Nga nung mag-unay man ha? O sabay labot ni Del og Alia sa usag-usa. Parehas ba ang dugo nga naglatay sa ilang kaugatan? Ay, dili man bitaw. Pero dapak ka. Dapak nga. Nag-ilhanay na mag- English, uroy ka. Lagi ba? Ay, lago na ginutan ang gamay na ko in English, ma'am. Mao ni ma'am, pero dapak, ma'am ba? Nga, nag-ilhanay maguton silang duha nga sa marag amahan o ganak. Hala, kalain ba ni Ana, oy? Aw, bitaw, in English na sago. There's nothing wrong. Kung mao ka na'y mahitabo, no? Ay, ambot ni mo. Ambot ni mo, chay-chay. Oh. Bulang. Bitaw, there's nothing wrong. Sinundog ng imuha na ako sa in English na. Ay, o kung
Muigong ka nga, kalayo gintang sa ilang mga edad. O, English mo ko. What's the big deal? Natagdan. Kung magkagustuhay ang mga lagyo o edad, diba? Pwede ganang nahitabuan na, oy. Kung nagkahiguma ay lagyo, diba? Maong ang duha ka tao sa may naadi-ana, diba? It's the love that matters. Kay ang edad, numero ra na. And besides, tanawa lang kung makaigon kapag mas dako ang pagkamaguwang ni Del kang Aliyah. Pura buyag. Baya kaayog nang si Del, diba? Ay, tinuod na, tinuod. Tinuod ka na, madam niya. Charming man, God. Gaan yung kaayo ba? Dili ba mahadlok ang tawa? And his eyes. Look at his eyes. Maunay iyang asit, Chay. Naibalo ko, madam. Murag pag kanunay, nagpasabot. Kanang, murag, nagpasabot o gugma ang iyang mga tinanawan, madam. Oh my God! Kanabito, makisulti siya ni mo and he will look straight to your eyes. Ay, murag ka kanang malimot bitaw, oy, nga, tiguwang na ka, nga, wa kilabot siya kinabuhi. Murag yun, kanang makahubo bitaw sa bikini, madam. Ini. Bitaw, madam, oy, undangon ta ng istorya, ha, oy. Bitaw. Kitigalig, kita pa unyang duha ang baliwan. Tingalig, mahimot ang mga itik dito. Naabot ka naman ganig bikini hang gawa ka. At imanan ng lamisa. Kay mga na tag mahumantog kaligo si Shin. Gwapo lagi si Kuya Glenn, no? Ibog ka? Di pwedeng makadaig lang. Kinahanglan gid ay nga maibog gid ayon. Unsa ba sa dautan kun maibog ka? Sa bagay, di gud mi parente, di ba? Ada, kontento ka na ba lang sa imong kinabuhi karon? Of course! It's a blessing from God, di ba? Look ha, kung wa pa katakaloy og sagupa ni Sir Del og sa iyang mamo og igsuon, unsa ra man kataron? Hain ka ta magkaw-tikaw atong tanang panahon nga nakalabay. Sa bukid na gihapon ta natangkong, di ba? Pero tungod kay dunay tawo nga lumugid kay kasing-kasing nga gipada sa Ginoo, mao na ni ron na usab ang atong kinabuhi. Husto ka na imong gisulti. Pero, babagyan di mo mag-get jud ang akong punto. Ha? Dili na malalis nga ato na naangkon ang atong gidamgo nga kalampusan nga makapadayon yung tag-eskwela hangtod nga makahumanta o mahimo na kita mga professionals. Pero, napagyapoy kuwang dili pa, Ada. Unsa di ay? Unsa pa man di ay sa imong hunahunang atong gikinahanglan aside sa kinaadman? I mean, sa hustong edukasyon. Love. Love, gikan sa tao nga imong gidamgo nga ikauban sa tibok nimong kinabuhi, Ada. For me, life is not perfect. Kung dili na ko maangkon ang tao nga gusto na kong ikauban, Ada. Uy, sultihi ragot ko. Are you in love na, Aliyah? Have you found the right man for you? Kani adura, Ada. Basta to say nga, maraman o bato o kasing-kasing ang mga tao. Ambot ako'y pasabot ba? Correction, ha? Mura magway mata? Unsa? Yes. Wagi ko niya makita. Mawang, ako na lang giingon ang Ginoo. Giingnan na lang akong Ginoo nga Lord. Kuha na lang ng tawana, uy. Kung dili manggalit na ako siya maangkon. Haloy ka ba? Di mo, uy. Do you think malipay ang Ginoo sa imong gipangayo? Ngaybaw ko nga. Kaysa, bay na, maong nangayon sa kong pasaylo. Ikaw no ni Andar imong pagkaway buot. Ay. Kaysa ba'y nagbuhat anang mga balaod, uy. Nga ang babae, dili mahimo manguyab sa laki. Hoy, kung diskumpiyado ka, hala supa ka. Ikay panguyab sa tao nga imong gimahal sa hilom. Pero, wa makakita nimo. Aron malipay gid ka sa hingpit. Ma, unsa tong imong gipanulti ni Yaya Chay? Tininuot tong imo? Oh, yes. Moangkon magsadili si Del, pero dili siya makalimod na ako. Ako pa nga nag-una ko kusduya og iya pagikong inahan. Kung unsa kaabtik og maayong mo palusot si Del para niya, matabunan ang tinuod niyang gibati ngadto sa uban. Pero dili gid na may imong ikatago nako nga iyang inahan. O unsa may imong gibasihan? May nakita ka, ma? Daghan. Usa na ang special treatment ni Aliyah. Natuo kang na-in love si kuya ni Alea? Maong pinangga kaayo ni niya? Dili ba pwede mo ingon lang ka nga paborito ni niya?
Na in love gid siya sa iyang binuhi, Shin. May gihimo karong panahon ang imong mag-uwangan, indot gid kaayo nga lakang para mo bati og dakong kalipay. Labaw sa tanan, garbo ang babae nga iyang gihigugma. Malas lang siya, kay suod kaayo nako ang iyang giduol. Aron kini mahim. Misulti gid din nako sa sikretong gibuhat ni kuya nimo. Ma, ayaw kong ibitin pa. Sultihi ko kung unsa na. Promise, dili ta kabukon. Okay. Pag-ilis kay manlakaw ta karon dayon. Anita din ni ma? Yes, sige, kanaog na. Hangdan ang bay sa bungtod. Kanaw, nag-inusarang nagbarog nga mansyon? Yes. Gift na ni kuya nimo para sa kalampusan ni Alea. Sa iyang paghatag ni Alea og garbo nato ni kuya nimo. Sukli na ni kuya nimo sa iyang mga paningkamot ni Alea para makabot gyud ang iyang mga damgo. Nahibaw na si Alea, anak? Matod pa sa engineer nga suod kaayo nako. Himuon ng sorpresa ni Del para ni Alea. She deserve it. I hope sila lang yun. Dili ko musugot nga mahatag ng bayas imong mag-uwang ngadto sa laing babae. Kun kang Pulin? Damn! Ma, ayaw na kunog labara ang imong o atong Pulin. Okay. Okay na nga akong pabati karong panahon na, Shin, tungod sa akong nakita sa imong mag-uwang. Okay na kaayo ang akong pagbati. Pero gimo pagani kung padunggon pirmi sa ngan atong mananap nga dako. Magsugod na dayo bukal ang akong dugo. Mauglihayin na, okay? Sorry. I swear, dili na mausab. Magtinabagay doon tag-ampo nga unta matuman lang ang akong damgo. Nga sila gid ang magkadayon si Alea. Huwag ko'y timailan nga may malisyoso siyang pagbati nga gipahinungod kang Alea. Ang ako ra gyud ang nasabtan sa pagpakigsuod ni kuya ni Alea. Di niya kung gihatag ang tanang special treatment. Inamana ma. Og wag kay laing nagpaluyo ana. Lightly, okay. Go ahead sa imong patuo. Iya man tag opinyon. Pasagdan ta kas imo gituhuan o pasagdi lang sad ko sa ako. Pero mangutana ko. Unsa man? Konsimba ko dool ra sa tinuod ang akong tagaan sa pagbati sa imong baguwang. Pwede ba? Ride on ka na lang? Ayaw pagsupak, anak. Okay ba? Let's give them the chance para magbalipayon. No worries, ma. Baw na kid ko. Mika na guta. Anak, dili na kita mag-away, ha? And again, please, forgive me sa tanan akong mga shortcomings, anak. Ay, wala na ako na mauy. Nakalabay na di ba? Let's start all over again. Tao ka lang. Uparehas na ako, ulipon sa sayop. Laumi nga nawagtang nagyod ang mga kahiubos nga akong gihambin sa unang mga adlaw. Tungod kay nasakitan ko sa imong kibuhat, ma. I love you, mother of mine. Thank you, anak. Thank you, gid kayo sa pagsabot. Oh, my God. Murag dili ko makatuo sa pagmahal nga imong gipahinungon nako karon. Hawa ko magdahom. Nga luyo sa tanan akong pagpasakit nimo sa unang mga adlaw. Sa ingon lang ini kadali, imo nang nakalimtan. Pasalamati anak si Kuya Delma. Wa siya hunong sa pagpahinumdum nako. Nga bisan unsa pa kang nilaad sa usa ka inahan, dili gid kuno nako angay ang kalimtan. Nga ikaw ang gihimong instrumento sa Ginoo aron namo makita ang kaanindot sa kalibutan. Gusto na, ma. Relax na, okay? Yaya?
Paliw ko og tubig nga mainom para ni Mama, be. Timang ilan ni Ma. I will always love you till the end of time. Salamat, anak. Oh, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang laing sumpay ning sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Ug salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.